Gikumpirmar di Provincial Health Office Head Dr. Cynthia Hinisulango nga giyatagan na og Level 1 accreditation sa Department of Health ang siyam sa 16 ka mga hospitals nga gidumala sa Kapitolyo. Ang Level 1 accreditation nagpasabot nga dunay igong medical specialist ang maong tampalanan sa mga surgeons ug dunay functional operating room ang usa ka ospital. Lakip ini ang tulo ka mga provincial hospitals sa dakbayan sa Bugo, Carcar ug Danao ug udom ka mga district hospitals sa mga lungsod sa Sogod, San Fernando, Argao, Barili, Badyan ug Tuburan nga kaniadto mga primary care hospitals lang. Giliyok na sab nga maapas ang Level 1 accreditation sa Bantayan District Hospital. Of our constituents, that's what it really means. Mipay gayon og ticket sa atubangan sa buhatan sa Department of Natural Resources Region 7 kaginang buntag ang mga sakop sa Philippine Movement for Climate Justice kinisubay sa kasaulugan sa World Earth Day. Ilang giprotestahan ang kahuyang sa pagpanalipod sa kinaiyahan, lakip na ang pagpamutol sa mga punuan sa kahoy sa nagkalain-laing lugar sa Subo nga makatabang unta sa pagmeno sa mga katalagman. Laing gipadayag sa maong pundog mao nga di magpatakag hatag og ECC kon Environmental Compliance Certificate, lakip na niini ang tukuron nga mga duha ka mga coal plants dinhi sa Subo din gipanglantawan nga makaapekto sa kinaiyahan ang maong mga planta. Dapat makahibala sila unsa man ning mga proyekto na makahatag og pagkadaot sa atong kinaiyahan. Bagong kapitan sa Barangay Pasil, Dakbayan sa Subo, mihural sa Cebu City Hall. Julie Tainar, Suginlimi. Gipili ni incoming Pasil Barangay Captain Francisco de Gracia nga dinhi sa Cebu City Hall muhural human siya midaog sa recounting sa mga balota. Sa desisyon nga giluwatan ni MPCC Judge Monanilla Texini atong Abril 14, midaog si De Garcia human milabaw og 218 votes batok ni Kapitan Julius Gio-Gio. Ni ato October 2013 barangay elections, nakakuha og 3,274 votes o labaw nga 150 votes si De Garcia batok ni Gio-Gio apan miduso og motion for execution pending appeal ang kampo ni De Garcia, diin mahimo sab nga mangayog TRO ang kampo ni Gio-Gio sud sa 20 ka adlaw. Kanang ang gusto ang tuyo na tog tumong kanang reconciliation lang una kung mahimo kung makikreconcile pud sila. Dili ka Cebu City Mayor Michael Rama mihural si De Garcia kundi sa iyang abogado nga usaw sab ka notary public. Giuna ni De Garcia ang paghurar aron diretso nga makalingkod human ang 20 ka adlaw ug matausab makuha ni De Garcia ang writ of execution kalabot sa iyang kaso. It's binding. Una sa republic is authorized to conduct it. Nihural lang sa daan. Kinala may decision. Na-execute naman pending appeal. Apan tambal ni Mayor Michael Rama sa kampo ni De Garcia. But definitely, we will always such a thing as matter that have to be conformed with. So that's why I said it's still a lawyer and a lawyering matter. Kung makalingkod, ang problema sa sugal og drogas ang tutukan ni De Garcia, bisan pa man nga ang mayora sa konseho di niya kaalyado. Julie Tainar, News 5. Media workshop alang sa kasayuran bahin sa sakit nga rabies gihimo sa Global Alliance for Rabies Control sa Kapitolyo kaganihang buntag. Usa sa gipangusgan ato sa maong tigo mao ang pagpahibaw sa balaod kabahin sa Anti-Rabies Act of 2007 nga nagmando og pagsilot sa mga pet owners nga ipa-immunize gyud batok sa rabies ang mga binuhing iro og iring. Ang rabies usa ka makamatay nga sakit din kasagarang makakuha niini mga bata nga nag-edad og 5 ngadto sa 14 anyos sanglit mo'y mahiligon nga magduwa sa mga hayop labaw na karong bakasyon. Tambag sa country representative sa Global Alliance for Rabies Control nga di pasagdan ang mga binuhing hayop nga maglatagaw sa kadalanan aron malikay ang makaangkon og sakit gikan sa ubang mananap. Dito naman po sa Cebu meron namang mga animal bite treatment centers, mga trained na po itong mga staff para magbigay ng bakuna laban sa rabies. Tataw nga apektado gyud ang turismo sa isla sa Bantayan niadtong niaging Semana Santa tungod sa Bagyo Yolanda. Batod sa mayor sa lungsod sa Santa Fe, miabot og 30 to 35% ang kunhod sa gidaghanon sa mga turista nga bibisita sa tibuok isla.
King Perez, Sugilimi. Hingpit ng naayo ang Marlins Beach Resort. Usa sa kapin 30 ka mga beach resort sa lungsod sa Santa Fe nga nagusbat human sa bagyong Yolanda. 5 ka buwan na ang milabay. Sa 350 ka mga room sa resort sa Santa Fe, anaa sa 250 ang kapuy-an. Niadtong miaging Semana Santa lang na fully booked kining maong resort. We get still emails and the tourists asking about everything is okay, the restaurants are open. Not only layoffs sa mga resorts, but also ang atong mga sikat drivers, ang mga livelihood nato diri na apektuhan. Matod ni Santa Fe Mayor Jose Esgana nga mas menos og 30 ngadto sa 35% ang mga midagsang turista sa ilang dapit. Dunay rehabilitation loans gikan sa Department of Trade and Industry alang sa mga resort owners agig tabang sa pag-rehabilitate sa mga resort. Gawas nga padayong mibangon ang tourism industry sa lungsod, gipasabot sa mayor nga ang bati nga panahon nga miagi sa Sugbo mao'y nakapugong sa paglabang sa mga turista gikan sa mainland Cebu. Sug ang ulan, ay hangin gamay, no? Nya na balod, medyo ang uban na discourage. Isugyot sad ni Esgana sa sangguniang bayan nga mohimo og ordinansa pagmando sa mga resort owners nga mohimo og kaugalingong evacuation centers ug pagdili sa pag-accommodate og mga turista kung adunay padu nga bagyo. Kini ang nakitang pamaagi sa mayor aron makalikay sa kadaot atol sa bagyo kay nahimutang mansud sa 40-meter easement zone ng mga beach resorts. Pero diri sa Santa Fe, this is a tourism destination, no? Doon na natay existing nga mga beach resorts nga within the 40-meter easement. Laing plano ni Esgana nga pangusga ng ilang tourism campaign din ila kining tawgon nga Amazing Santa Fe sama sa paghimo og official icon sa lungsod. Still the beauty of the island is here. We have this beautiful beaches here. We have this blue sea. Everything it's like before. Sa nanay nga pagbarog sa turismo sa lungsod sa Santa Fe gilawom sa lokal nga kagamhanan sa mga lungsod nga pinaagi sa ilang mga plano ug pagpaningkamot sa mga resort owners nga mobalik na ang normal nga pagdagsa sa mga turista human sa bagyong Yolanda. King Perez, News 5. Ug mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Abril 22, tuig 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon, musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!